Isaray mo makuha na nisa. Sige, ilog jod. Sige, panginabuhi diha. Naliarag kita niya, Kiki. Ano ang dia Janice? Hi guys. Welcome back to my channel. So, karon ngayon nakuha nila para Hello, mo ni napuan. Play. palpak mo na akong Sa play bitaw. karon guys, nangumpra mi para kuan dito sa Alegria kay grabe kayong damage dito sa Alegria. Then, salamat kayo sa ni kuan ni hatag ani nga kanang para nabang dito sa Alegria kay daw kay damage sa ilaha dito. So, bigay sa mamoy ako sa iyo. Biskit na lang, ma. Choco na lang. Oh, kabut siya dyan eh. So, busog-lusog ang kukuhaan ng kay para healthy ang mga baby. Hindi na nakapakili sa dupa. Kami rasa, anak. Hindi, lagi post-post na ko. ma'am. Oh, Brenda, ma'am. Excuse me. Good. Ako rin, ha.
Uy, pakilig ako dyan ha. Ilan ka ba? So, manito na naman ang mga nakompragan kung makuhaan in case of makuhaan pa gani napay sobra. So, atong ikuha dito sa lain nga kuhaan. Like, so lang A few moments later. Para sa kuwan, hindi mo. So guys, na namin sa Sige, na lang sige. Hindi naman sad. Naman dyan naman yung ulit. Isa na yung makuha na nisa. Kukwenta ka ba o? Ayaw taon niya. Siya na taon. Hello, Jod. Sige, panginabuhi diha. Lovely ang cheesy zone. Okay. Wala na natin gatas eh. Oh, tungkol sa bagyong ko din. Nahanaw. Oh. okay ang mga baby, mga dato. Sige na, ako. Oh, malo. Yan po. Si guard. Ha? Guard. Alexona. Wala ba tara para videohan? Gusto mong malinis ang iyong plato, dito ka na sa Diyos. Ha? Ma? Ma, ako tayo dito, ma. Gusto mong iwag tayong iyong kamay, dito ka na sa entrance. Yeah, but... Patron C1901 please proceed to receiving area. Gusto mong bumango ang iyong hinga, dito ka na sa Colgate. Buang bilis. Yes, sa
Uwi na dahil uwi. Rami. So hi guys, welcome back to my channel. So karon guys kay padong na may ulig ipang kapoy nami guys. Sa tinutuyok ang usawa gikapoy kay nagkaon og mangga. Lami. So karon kay padong na may uli then ni kaman sa ani kay magrepack na sad mi ani para sa nasalanta sa bagyong Odette. So welcome back to my YouTube channel. So karon guys kay magkuan na mi magrepack. Magrepack ni sa kanang mga kuan mga canned goods, mga pasit canton then noodles kay ipadala ni inig ka sa third day sa Alegria. So let's watch. Ayaw tandog ka ha, matandog. So, mao ni siya among gipamalit ganina kana dapa mga dilata then dapa. So, mao ni ilang ipanghatag sa Alegria. Kani then dapa. Welcome back again to my again. So, welcome back to my YouTube channel. So, karon guys kay nahunong mi kay nakuangan og noodles og pancit canton kay sa department sa supermarket kay kuan man kanang gamay. Pangitaon kayo ilahang kuan ilahang mga noodles og pancit canton. So karon kay nakuangan. Then pagkakuangan kay nagpalit na lang mi dito sa lain. Nagpalit mi dito sa lain nga kanang kuan then mo to magpacking na sad mi og tiwas.